Tulo ka adlaw na lang ipahigayon na usab sa Department of Interior and Local Government ang evaluation sa pagpatuman sa mga lokal na kagamhanan sa road clearing. Sa dakbayan sa Talisay, 75% na sa pagpatuman niini. Ang report ni Femery Dumabo. Kapina sa 50 ka mga illegal nga struktura ang naguba sa clearing team sa Dakbayan. Gisugdan sa miaging Biyernes ang subsub nga road clearing operation diha sa mga sidewalk sa Dakbayan sa Talisay. Tagtulo ka barangay matag adlaw ang ilagi pahigayunan sa road clearing. Apan nabalda kini sugod gahapon tungod sa mga pag-uwan-uwan. Hinuon kun mutuang dali usab sila nga makapadayon. Kagahapon sa Haklupan, naka-dismantle gid mi o naka-demolish gid mga struktura nga matawag na to ng balay na gid ba gipuy-an gyud. Doon natin duha dito gahapon nga among gisugdan. Nakita po na ako nga pinagi sa atong pasigiro kreda ang mga tao naganaman na sab og volunteer pag-pull out silang naka-obstruct ng mga butang sa kadalanan. Napiktuhan gyud ang atoang clearing operation tungod ining sa gunson nga pag-uwan. Unya kami nagtuo nga posibleng makasabot rasad ang DILG kuno galing inigabot unya sa mga evaluation karong 16 doon na pa sila mamatikdan. Pero kutob sa mahimo ang atong mga barangay officials lakip na sad ang local government unit sa Talisay naningkamot gyud sa pag-implement. Gihulagway sa kagamhanan nga naa sila sa 75% sa pagpatuman sa maong kamanduan sa DILG. Ang maong kalambuan gayunan usab sa DILG officer sa syudad, Liza Fernandez. Bisan pa man sa kanunay nga pag-ulan ning si Manahang mo'y hinungdan sa pagkabalda sa mga gipaygayong clearing operation. Apan matod sa DILG Talisay nga magpadayon ang ilang ipahigayong evaluation sa katapusan ning si Manaha. During the schedule dun sa validation of mag-uwan, I don't know kay until now wala pa may issuance nga hikling una. So samtang wa pa, maingon gid mi nga mahinayon. Monitoring na ko ron, na nag-improvement. Ako gyud labi na sa ato mga illegal parking kay within the span of time nga 2 months ra mao man yung madadaling ato clear. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.